Karon mga idol, si Migo Kulapo ako ning tagaan og rasyon. Unsa man ang rasyon imong ihatag ni Migo Kulapo Manoy Cristebe? Ay sus, kanon ra gug pakpaing ko piso. Maayo na lang ni hapin-hapin para dugay siya mahubog. Dal. Unsa? Uy hala, giunhan pa mi niya og ilan. Naplat ko no among tra. Ning tungura amo siyang giistoryahan. Nga ang among sir masuko nga sige siya glaala diha sa dalan. Sir ba? Si Sir. Naadara. Nasa kining kuan. Kini ko ndapita dere. Magsige ko no maginom-inom iyang kuan ba? Mainom ramang ko kanang Ya kay bawal man na. Eh bawal lagi na mag-inom sa kawas lagi na suko ni Zero. Dali na sakay na kay Sakay na dakay na sila nangatry na paklay ko. Paklay. dili. Sakay naman gani kay mao man imong kaon ito sa sakpan ka. Giprank siya sa kong kauban nga mao kuno na rasyon niya. Kay prisuho naman ni siya. Advance na. Ato na sakay na nga rin. Atong ka station. ikaw lagi mamulkit ako. Ikaw lagi mamulkit ako. Dili lang usa siya padakop unuron. Kay sa vulcanizing wala may mahabilin. Hangyoon lang kuno niya si sir. Magtaon na to. Tawag dali. Dito mo isa. Nalo mo isa dire. Nalo mo isa. Inom ka rin. Inom mo dire. Pero ka nakip sa CCTV ka na CCTV na. Kita ka sa TV daw na sige ka inom na karsada oh. Nakita. May naginom. Oy, ang nailahan na mo kaya ngubon ni mo dire nakita na mo. Wala na pati. Ari ko migo, tanaw na to ko. Ang iyang hubon purti ng klaruha. Kay ang iyang buhok ng luod naman niya. Ning tungura iyang rasyon amo nang gihatag. Maayo na lang ni iniginom niya tiki-tiki dugay siya malubat. Uy hala, mukas advance man pod ang hinampak. Putiin ako ni mo. Sige, sukor pa siya ko pisot ni mo. Isa itong siya. Musiin na pod kuno siya. Ang target wala pa gani mahatag niya. Ang target ka niya, wapag mo mahatag ni sige itong siya. Hamarong target me. Ang target na to. Bata. Relax lang. Hilak ko taon. Relax lang. Hilak ko taon. Abang relax, hagpay pa ning. Seryoso ko na kayo. Ang problema kasi ang target nakita sa CCTV naginom-inom. O ikaw man yung nakita niya sa gaginom-inom. Naunsa, siya ra day badlungon diring dapitan. Unya nihatag siya suggestion para dili na kuno siya kainom. Para mo'y inom, mo'y baligya. Pasira na naton tindahan diya. Pasira na naton tindahan diya. Naapod ba yan siya ay punto mga idol? Manoy Chris TV, murag sakto si Migo Kulapo. Sakto siya pero sakto na. Hoy Manoy Chris TV, mapihunungo na lang na inyong istorya diha. Daghang istorya, daghan po ng sayo. Murag anak yun din ko piso. Unya, ako siyang giistoryahan. Mahitungot sa comment sa followers na mo nga akong nabasahan. Rom, Pili ka Rom. Ay, Ang atong followers ba? Dahil nag-ingong followers na to dire. Ingon ay nga. Sir, si Migo Kulapo sir ba? Wapay nahimong krimen, suspect na. Murain taon siya natukan. Suspect naman kog naong good. Si Migo Kulapo nakahibalo na daan day siya. Kay ang iyang naong daghan naman kuno diha sa silda. Sa CCTV nakita po day siya. Okay, nakita sa CCTV. Wala na may hubon. Upaw na ang buhok. Migo, Sige na makita. napiguang na lang ko aning kisa, Migo. Balag magantos mo sa kapabrihon. Basta, wa ko'y record sa Labangon Police Usa wala record. Kato day namuso ka sa una. Oh, namuso. Grabe na mo. Namuso ko na ka. Kato. Kausara. Uy hala, pamusura day kuno yung record niya. Pero wala man siya kita kay gituslog man iyang mata. Tama, oy.